The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and Staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa kanilang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 sisid na. Hey! Ano mo? Happy Monday! Happy Monday! Happy Monday! Mayong buntag! Assalamualaikum kanyo katan! Buenos dias! Maupay na aga! Hello! May naimbag nga aga sa tanan! Hello and God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology! Monday! Enjoy tanan! Oh, kalamatag iya sa kumpanya diha, nag-enjoy na ba? Happy lang! Uy, sana all! Siyempre, good morning, may muntag, Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Wow! Sub-Sahara na! Oh, diba? What a nice place, Mindanao. Wow! Siyempre, good morning to all the teaching and non-teaching personnel of GSM Institute. Well, good morning. Wow. Wow, sa balay. O, siyempre sa itong mga pinalanggang estudyante. Wala binasa DMEC, mga OJT. Happy morning. Happy morning, Ma'am Dusutan. Hello. O, tagpila daw ang box sa Sky, sa Power Max Coffee. Kanina mo na, ma'am. O, diba? Yung si may labo kayo si Chico. Wow, Jerga, good morning. Og siyempre, good morning, may buntag. Sa among pinalangga, butan o kugihan. Siyempre, ng among college president, Dr. Roy Valesco. Hello? Good morning, sir! Yaw na po tayo, di ba? Og siyempre, good morning, mabitang atong Vice President for Academic Affairs, Dr. Celoria. Good morning. Oh, siyempre, yung balas Sir John Claviaga. Good morning. Good morning, Mr. Roderick Detre. Good morning. Ang atong Vice President for Student Affairs and Service. Well, good morning. Oh, siyempre sa itong Ma'am Manit Apit. Good morning. Andin sa College of Maritime Education. Happy Monday. Dr. Christine Chong. Good morning. Captain Edmundo Lorente. Good morning, Sir Salon. Happy morning ka na itong talangingat nga lawa. Oh, siyempre, good morning. Good morning, Dr. Alma Frida Labos, ang atong din sa College of Management and Technology. O siyempre, wow, Dr. Oliver Tito, ang atong din sa College of Fisheries and Marine Sciences. O yung mga faculty, wow. Siyempre, ang akong din sa College of Education and Liberal Arts. Dr. Arman Lee, hello, good morning. O, anangat-ingat lang always, wow. O siyempre, wow. Replay nga kamong live ha, sa among FB page. Ang 106.7 Marino News FM nga page. So, siyempre, sa YouTube, check connected by, di ba? O siyempre, sa among YouTube channel, ang type lang ang Marino, so makita nyo mga programa dito. O, di ba? Very much! O, siyempre, announce sa inyo pala, nindot kayo, no? Kung ano mo sa Zeno app, o ato mo sa Play Store, Zeno app, tapos ano sa magkuhan nyo, di ba? Dito ang Marino News FM, type lang. O, sa imong mga paborito nga istasyon. Di ba? O, siyempre, pamag-greet ninyo ang inyong minahal sa kinabuhi. Siyempre, di ba, dala mong text line ang 0975073036. Wow, good morning. Good morning, Sir Garcia, Bernie de la Piña, Sally Ibanez. O, siyempre, good morning, Nicone Doblado. Live na live ko sa akong FB account, ang Lando Bisaya. Happy morning. Good morning, Res. Very much. Good morning, everyone. Keep safe and God bless you all. Salamat kayo akong igsoon. Sister Rakas, ikaw po, ingat-ingat, ha? Kay lagan kay ko. Charing, joke lang. Siyempre, good morning, may muntag. O, siyempre, Happy Eid al-Fitr sa atong mga Muslim brothers and sisters. Wow, dauntan na mapadala dig baulo kay lami kayo, di ba? Oo. Happy lang jud. O correct.
Baulo, lukot-lukot. Oh, sa to, piang lang. Sa to, pianggang. Basta mo na, oy. Basta I love it. O, ganahan ko magkana na. O, di ba? O, syempre, good morning, Hamja Itiri. O, da ko mga, happy Idul Fitr. O, di ba? O, syempre, da sa number 13. Happy morning, da, Enriquez family. Syempre, may buntag. Mata-mata na. Oh, wow. Mr. Regas ito ay ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Wow, good morning, happy morning. O, syempre, good morning. Iyang assistant si Robani Cago. Hello, naman Cago family sa tumaga. Happy morning. O, syempre, sa Chula. Happy morning, kanatutan. Mami Tilis ito'y. Andoy Asyan, happy morning. Bis Pulapros Ralbiar, happy morning. Da sa Dacon Village Homes sa subdivision. Da sa Ricodo. At Ibit Pyron family sa Ayala. Happy morning. Mga tulog Ilumbaring family, happy morning. Diyan sa Mampang, Auntie Mercy Ilumbaring, happy morning. Mother Esda, Jordan, happy morning. Kaya ito ba sa ingat? Siyempre, good morning. Sir Eric Villanueva, good morning. Atong head sa Finance Office, good morning. Good morning, Ma'am Norma Villanueva. Happy morning. Kaya ito ingat lang. Diba? Og, siyempre, happy morning, Miss Marife Villafranca. Miss Marife, ang atong Director sa Public Information and Communication Office, Miss Marife Villafranca. Oy, di ba siya niya, Isabel, o naisiding, yung assistant sa Mr. Wilson Benetes. Wow. Oh, grabe no. Tanawa no. Summer na no. Hinaut pa ta, more blessings. O, April Fool's Day, ogma, na jod, o. So, last day karon, last day sa Marso, inautpunta nga. O, di ba? Na maayot ang panglawas sa next month. Ang atong mga blessing sa March, dad-o na to sa April, dad-o na to sa Mayo. Kung tibuok, tuig nga maayo, di ba? Pihapi lang, Jodo. Ay! Ino ko mabuang kabayot. Oy, pagmata na lang uban yan. Oy, gino ko pagmata na, kay magklase na ta. Di ba? Hala, magpagwapa na. Kaya naka-power max, power to the max. Happy morning lang. Di ba? Wow, nindot ka ayo. Di ba? Nata nili, Power Max Herbal Blend Coffee Mix. Wow, with stevia. Wow, bunga, ha? Kuya Mel, onya na kung Kuya Mel, ha, mga tanas ako ni Ma'am Jo, di ba? Siyempre, para kung sa artista, wow, gamit yung Skin Max Kojic Soap. Wow, nindot yung kayo, mga kong gamit, akong skin, di ba? Puting-puti, di ba? Di ba? May nagkamo, kalang uban dia, ayaw jumugsalig anang ubang sabon dia, di ba? Abi pa lang imong naong. Very much! Abi pa lang imong naong, murag labhonon. Gamit na tag Skin Max Kojic Soap. That's my name. Siyempre kay morning karon. Di ba? Magkata sa ko siyempre sa atong team song. Pagklaro ka. Check corrected by, di ba? Hello, tong driver. Good morning. Dixon Sebastian, Johnny Balomi, happy morning. Hello, wow. Yeah. Si Jula, si Dondon, di ba? Kung ang imong kinabuhi na puno sa problema, ni ay tambag ko, higala, siguradong makauyot ka. Sa adlaw nga tanan matag buntag kanunaya, paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitikon ka karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among gidalit. Gitikon ka karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Mga mister, mga misis, mga lulog, mga lola, mga inday, mga undo, mga biyudog, mga biyuda, mga driver o konduktor, pasahero o tindira. Lingawon ko kamong tanan, gitikon sa makadaghan. Gitikon ka karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit.
gitik-gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Si Mr. gisapot sa iyahang pagmata kay wa pa makaluto ang iyaang asawa. Matun pa ni Mrs. Mr. ayaw kabala ka paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitik-gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit among idalit. Gitik-gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Sa mga komedya ug awit nga among idalit. O meron ka 10,000! Ay! Kunya na kay Paulo na kong ginanan. Hello, good morning, my buntag! Atong mga soking, diba? Si Eng Bento de Kanukutan, happy morning! Okay, sa Kanukutan, happy morning! Si Abing Climar, good morning! At Vicky de Son, diya sa my Southcomb Village, happy morning! Siyempre mga soking sa Tumaga, diya sa Matud, wow, hello mga sister Raka, happy morning, salamat! O diya sa may vulcanizing shop, o diya sa may Tumaga, happy morning, hello kuya, happy morning! Diya sa Kabatangan, happy morning! Natingal, wow! Wow, wala ping kwanson ang atong suki diya sa Lostre, di ba? Happy morning. Sa Maring Hondo, sa Cantalina, Divisoria, happy morning. Kalato dahil nga ito, wow. Enjoy ka sila kayo. Edel Peter, wow. At ito ko sa suki na kurong kaong kong baulo dito. Kudyawan, di ba? Oh. Oh, napadali, wow. Ayaw dyan mong ano kayong panahon karon, no? Oh. Ang panahon karon, Ginoo ko mabuang ko bayot. O dila. May bantay-bantay lang jud mo. Okay, dili tanan sa panahon karon. Dili tanan sa panahon karon, dili tanan nga ang sweet nimo, di na diro, di ba? Di ba? Hindi lahat ng sweet nimo mahal ka. Di ba? Tarawa. Bored na la. Giboringan na sa kinabuhi. Manang sweet ka na nimo, kuyawan. Di ba, piyaw? Laila ka panahon ron, ha? Ang panahon ka ron. Lahi na dyan panahon sa una. Di ba? Di na kumistorya. Kanagabalo na mo, di ba? Ano kinabuhi, di ba? Gibinaangan ba ito? Gibinaangan pa ito gapo. Gagbiisa ako mga customer sa barcode, di ba? Na dili ba Sir Lando nga dili ba Sir Lando nga ang mga kuan, ang mga yawa naman ilaham sa yuta nganong naman ka diri. Ay, mabuang ko bayot. Ang mga yawa daw tos ilaham sa yuta nganong na daw ko diri. Oy, yawa. Uy, di na bad, ha? You're always welcome. You're always welcome anyway. In short, yawa. Uy, joke lang. Di ba? Hay, Ginoo ko mabuang ko ba kadag napalaga diri. Di ba? Sobrang kainit karon. Napa diri. Mana Sir Lando. Bisag unsaon pa daw na, bisag unsaon pa nimog, bisag unsaon pa daw kanindot kahumot sa imong kuhan, di ba? Maunang ligot lang magpagwapa jud ta. Kay bisang pag Victoria's Secret ng imong perfume. Kung ang imong ilok Silver Swan, pildi Diyos Victoria na. I'm feeling good. Very much. Hello, good morning, Romel Lopez sa Butanan. Good morning, sir. Shout out sa Butanan family from Sogod, Southern Leyte. Wow!
O, sabot-sabot na sila. Hello, good morning, may buntag. Uncle Edwin Pipanco, good morning, Ate Edwin Pipanco. XYG po job sa Sambo, happy morning. Okay, good morning, Sir Mario J. Mandian Rakan, Mami Lisa Lapia, happy morning. Siyempre, Skybox Coffee, Mami Arjen, good morning. Happy morning. Dahil sa Upper Julian, ang sabanas Batchoy. O, di ba, pagkalami Jod ka ayo. Di ba, ingat-ingat ng Jod. O, wow. Ate Chandler Prado, BGGMP. O, si Mamang, di happy morning lang. O, siyempre, good morning, may buntag. O, dahil sa Prince Lechon Fast Food. Happy morning. Happy morning. Di ba, Ma'am Dine's wife. Pastor Del Cosalem, good morning, Ate Faith, Eileen. Og si Marvin, si Henry, og si ilang chopper da, si Shen. Wow! Oh, di ba na? Ay, sa inoktok na Shen, bantay la joke ka, di ba? Oh! Oh! Antay ka, tol. Manaingon na nga, maghinoktok mo inang buang, kita pa ka nga tarong. Antay ka, tol. Ang sarap mo, tol. Diba na? Wow! Siyempre, good morning, may buntag. O, Pres Lechon, tilawi lang. Night tasty lechon, maalat, spicy, ug seafoods. Napod sila, Pres Lechon fast food, ha? So, na to per kilo nga lechon, hala, hab-hab na. Hab-hab, kaon. Kaon, magkinamot, malalamig ko kayo. O, napod sila, ay. O, Pres Lechon nga suka. O, diba? Wow. Lamig kayo. Check, corrected by. Diba? O, diba? O, ingon si Kamay Labro kay si Chico, ang yawa, nas Malacanang, ang kulan. Ikaw, Kuya Mel, di ba? Hello, si Ephraim, Roldan, yan sa Sibuko, happy morning. Het-het lang, di ba? Siyempre, good morning, may buntag. Daddy's Pinusa, yan sa Sapat, good morning. GNG, Tiring by Castro, happy morning. Hello, Sir Paul and Ma'am, so happy Edel Peter. Oh. Pwede lang i-maximum ang kuan, i-maxim ang presina, i-maxim ang kuan, pitcha. Oh, pwede i-maxim ha, da lang sa kuan, nasa Campus A lang ang among Marino Los FM ha. Ibili na sa guard. Kamila pala itong coke. O, diba? Siyempre. Siyempre akong paborito, Coke Zero. Diba? Lami kayong Coke Zero, no? O, diba? Pareho may ni Tatay Digong, Coke Zero. Diba? Ikaw, Ben, ka nagag Coke Zero? O, pareho mo ni Tatay Digong. Oy, para sa mga diabetes man ha, para di ba kung high sugar, ka na Coke Zero, garapod mo, happy lang, diba? O, hello, yung si Ephraim Roldan. Eid Mubarak, Muslim brothers and sisters. That's si Boko. Ingon si Ephraim Roldan. That's happy morning la Joko Rico. Siyempre, kung may bang Chico na sa GN by Castro. Good morning, Antinulpa, Kuya Longer, si Jake. Siyempre, si Dennis, Jun Mali, sa Bagundol, Papatio Bibicino. Happy Eid Mubarak, diba? Siyempre, good morning, may buntag. Siyempre, nag-open ba ka sila sa Infinite Barber Shop? Happy morning! Diba? Angel Milano, John, si Teddy, Jimar, Uncle Modi, Uncle Richie. Happy morning! O si Dreamboy, diba? Wow, pagkaninot yung kayo. O, kanta ta, request sa itong mga drivers. O, mga drivers, mga e-bike, mano sa pag. O, kayo ulan no, ha? O, pantay lang dyan mo. Dyan na. Yes. Ngadto sa layong dapit, kung ikaw mo hapit, pagkadagang habal-habal, nagsirit-sirit, kay kini ang dali, nga sakyanan pauli, apil na sab ang pagpadulong sa layo nga dapit. Lain-lain nga taong sakay sa likod, ma-estudyante, teacher, call center, agent, pagyod, maong daily kahibulong ang driver dugupon. Pag moabot ang adlaw nga doon nagyo'y makitabo, unsa ang makitabo.
Nagkahigugmaay ang duha nga sakay, ang pasahero ug ang driver magtinutukay. Hinaot mo diretso padulong sa trabaho, apan usahay muli ko pag ito sa kanto. Kini nagsugod tanan sa pag-akbay-akbay, sa habal-habal nga motor pagsakay, ang gugma naukay. Sa pag-angkas sa motor, muhawid gyud sa likod, aron dili mahagbong kung naay libaong ang bukoy nga driver. Maninja og maneuver, tuyo-tuyoon og brake, aron madus mo galit. Si Inday mo pilit, mo hugot ang hawid, pagkadakong sangisi sa driver nga nahilangit. O kini ang tsansang makapot ang grasya, o galit mo lingi dayon o pinatakilid. Ki-timing yun ang pagpil. Nagkahigugmaay ang duha nga sakay, ang pasahero ug ang driver nagtinutukay. Hinaot mo diretso padulong sa trabaho, apan usahay mo liko pagyud to sa kanto. Kini nagsugod tanan sa pagbayakbay, sa habal-habal nga motor pagsakay, ang gugma naukay. Dong! Habal-habal! Ay! Na mga gwapo, di ba? Dili yun mapungan, di bati nga padulngan, kung kanunay mangatngan sa driver nga si awan. Bisan unsa katapit ang ilang balakid, daw sama habal-habal mo, lusot yun sa kilid. Grabe ka, abdi. Sa pagigugmaay ang duha nga sakay, ang pasahero ug ang driver magtinutukay. Hinaot mo diretso padulong sa trabaho, apan usahay mo liko pag to sa kanto. Kini nagsugod tanan sa pag-akbay-akbay, sa habal-habal nga motor pagsakay, ang gugma naukay. Kini nagsugod tanan sa pag-atang-atang, wag yun hibawi nga ang gugma sakay, sa habal-habal. Gugmang habal-habal. Oh, di ba? Makanito di. Yan natin na sa Marino sa FM. Wow! Hello, good morning, Sir Rodan. Shout out kay Sir Regan si Toy, sir. O, diba? Happy-happy lang, o. Manang happy-happy lang dyan ta. Kaya wala ta kabalo kano sa ata mawala ning kalibutan, ha. Happy-happy lang dyan, happy-happy lang. Maunang samtang sayo pa. O. Manuok na ta, manuok na tagtao. Sa ito nakaminos na to, atong tukon, oy. Ayaw, joke lang. Love, love, love. Love, love, love lang. Siyempre, good morning, may buntag. O, diba, o. May buntag. Siyempre, o. Diba, nagkadal tumanda, happy morning. Wow, siyempre, Mami Umajar Mar, Mami Dapat, Daddy Ben Apa, good morning. Mother Maria Chong, o, diba, wow, dito lang. Si Makoy, o dito lang gabi sa kuhan sa barcode kay birthday ni Marie, di ba? Oh, siyempre, good morning. Ma'am Dalia Alian, happy morning. Ingat-ingat lang. Sir Tata Flores, good morning. Sa itong mga gwardiya, hindi by Friendship Mungkader. Happy Del Peter, Friendship Box, happy morning. Wow, kay Monday karon. Siyempre, kandaman dyan may Angko Ruben, o, di ba? O, Edmo Barak, happy na tayo na. Happy Jumika ka. Happy Jumika aron ka nag-celebrate yung tano, di ba? Oh. Basta, dapat na may baulo, ha? O, madyo na akong paborito sa dan ang baulo, Jud, correct, di ba? Parisa niya Power Max na coffee, o, di ba? Lami yung kaayo, ang baulo. Oh, siyempre, oh. Oh, siyempre, wow.
Oy, ato, good morning na sa Maray Balono. Oy, sa City, good morning. Sa Pispigulayan, happy morning. Si Cuero Malion, Ronald ko, si Mati Akil Paisal. Jamaic Tarosa, mga Tarosa family. O, siyempre, diya sa... Oy, diya sa... Oh. Ay, ginaw ko nga, atong suki diya sa Aguada ba to, no? Aguada Isabela, hello. Si Ma'am Teresa Santos, wow. Hello, Ma'am Judith Bueno. Hello, Lando. Bisaya. Happy Eid Mubarak to all brothers and sisters Muslims sa Bonga City, Philippines, and the whole world po. Shout out. Aquina Barangay Mercedes. Bueno family. Sarah family. Rivera family. And Toribio family. God bless us all. Thanks so much, Kasisi, Lando Bisaya. God bless Marino News FM. Unitin ang sedula! Salamat! O, diba? Magsukol! Ma'am Judith Sera Bueno. Diba? O. So, kini mo mayo dyan nga tao kay ayang apelido Bueno. Ma'am, open akong chikas, ma'am. Easy. Ayaw ka mo ako. Ang sabi na. Ay lambay po na ilalabyaw na lang ko, Ruben. O, diba? So, ingat-ingat lang. O, bisang da, bitibit parilya. O, diba? Bisang brasahay. O, atong manager, happy morning. Ingat-ingat lang, Joe Corico. Hello! Ma'am Ellen Capasio, good morning. Dr. Ellen Capasio, atong heads at Sports and Social Culture, happy morning. Noel Gula, Antonio Gorio, Dr. Marisyok, Ma'am Pia Luna, Dan Ramirez, o diba, happy morning. O siyempre, Benji Maso, happy morning. Ako makauban sa Physical Education Department. Wow. Unitin ang sedula! Check by. Alam kayo ng Monday kayo ron. Diba, Lunes. Mo trabaho kayo utang. Diba, natin kayo, Lunes. Mo trabaho kay daghag utang. Martes mo si kay bayad sa utang. Ay, abuang ko, diba? Hala ko naman ito ng ilambay mo na love yung pagpagkananon sa gitna ko mga anak. Share by ko Diyos, ICN 1010. Regine. Mindanao, Mindanao. Sahara, Mindanao. 106.7 Marina News FM. Sisid na. Buanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Manda. Ay, oh, wow! Pagkalamigod sa Manda. Oh. May pa ang dula nga tennis na pay love. Diba? Oh, diba? Oh. May pa ang Jollibee na honey. May pang ang chemistry kanay laboratory na I love. Diba? Oh. Ang uban diya, wala. Istoryahe. Kulit. Kuyawan, diba? Nagyan na po yun, diba? Nanapon ako ang diri. Da Sir Orlando, kulbaan ko Sir Orlando. Kanang kulbaan man ka. Diba? Nasa correct ka na, Okay, ang fishbowl ba? Ang fishbowl ba, Sir Orlando? Hindi mo man na sa fish. Ang squid ball. Gikan po na sa squid. Ang kikiam, Sir Lando, asa nagikan ang kikiam? Di ko, bahala ka kung baan. May pang telepono. Hini-hello. Ikaw, wala, John. Nagmata dyan kang wala hello. Diba, Mayo pa lang mga kamera, may pa lang mangudak kay sa Fort Pilar. What? May pa ilang film kay ma-develop. Ang kamo, wala.
ko bayot. Oh. I will wipe you from the face of the earth. Tinupon tagid mo. Mayo pa ng doorbell kay pinipindot, di ba? Di ba? May pa lang mga sagbot diya kay may pa lang mga damo diya kay dinidiligan ang ubanda uga. Oh. Ayaw og hadlok ka. Ay so wala joke lang. Joke lang. May pa ng keyboard sa piano kay pinifinger ang ubanda wala. Hoy, na ito kapala ng adlaw, Marso 31, 2025. Medyo relax kami ron sa Zamboanga State College of Marine Science and Technology kay asynchronous class mi ron, di ba? Di ba? So, unya pa akong klase mag video call ko sa Kujawan mo tani ko inubuan. Oy Aris. Unsa man Aris, pinipindot ka Aris. Oy Aris. May pang sobre, dinidilaan. Ikaw Aris, wala jud. Hoy Aris! Hoy kanang alaway sa hotel nga daw is a perfect day nimo karon labi na mag-start ka mag-activities karon. Nganay mag-let work your body. So make the most of it lang and start very early in the morning. So karon sa imong gumakaron, you must sacrifice karon. You must sacrifice. Isa lang kasakong bugas, sacrifice, di ba? Some your hobby, if you want to take step ahead with your partner, so analyze gakang, Ryan gakang, Diyos gakang, nasa gusto masilingan da. Analyze imong feelings ron and make a decision lang. Para sa imong karagdaman mo karon sa financial karon. You'll make a couple of friends karong adlaw karon Aris ha. So it'll be helpful in the near future. So use your head lang. Don't use your heart. Di ba? Make the most of it lang. Para sa mo kayo ang karon. Ayaw kang data. Do not just accept karon. Just any battles karon that come your way. So you need to be careful karon. And make sure nga you get it all. You get it takes to win. Wabong ka. Wait, Taurus. Karong you feel confused karong confused karong Taurus ha? May confused karon. Sumodeng walay kuryente kay walay fuse, confused. So you have to put off any results for a later time lang. Sa imong gumagang Taurus, no? Kanang imong pagbati, imong feelings karon, emotions karon are running high. Mo na resulta karon sa recent mga discussions. So make sure lang you don't want to start any fights lang. So kalma na jud ka kung guwapa sigota karong Taurus. Sa imong kanagdaman mo karon, sa imong financial, you feel absolutely exhausted karong adlaw. Kay magdala kanimo bring about reprimand from your employers. Patay ka para sa imong ayuhan karon. Ay Ginoo ko, sa imong financial Ginoo ko, leave aside sa mga superficial expenses karon. Resulting na sa imong vanity. No, from your vanity, o di ba? So dili na pajero. Vanity. O sa nga van, puti. Or else, your expense loses due to misuse of your money. Pati ba nagkatauros? Gemini ka na lang. Gemini na yung mga discussion ka ron at workplace. Ayun na, try to set aside lang or participate in them. Pati ba tayo lang joke ka? Sa imong gugma ka ron, na yung mga temptasyon ka ron nga ikaw maglimbong. Nga ikaw diba? Na yung temptation of cheating instead of in a long-term couple ka ron. Sa imong auto ha, only love can fix it lang na jud para sa imong karagdaman mo karon, you need to make some complicated decision karon sa imong trabaho karon Gemini. Kay karong adlaw you will see what's the right path to follow. Unsa ang nag-retire na ba si Ma'am Pat Manero? Nag-retire na siya. Para sa imong kayo karon, ayaw kag kadesperado karon. Don't despair karon labi na katubang kag long and exhausting task karong adlaw. Dapat you have to set small goals. Take one step at a time lang and you will fulfill them all. Para walay problema ka nimo Gemini.
Cancer. Oy, Cancer, mo rin bate karon gikapoy karon, you feel tired karon, you strong to keep standing karon. So ayo lang ka abusa, don't abuse. Don't abuse your good health karon and take a break lang para walay problema. Sa imong gugma karon, kanang mga influence karon bo ill-intended people karon. Lawa man lay pagkakuan mo nga magduda ka sa imong partner. O ka mga chismis, manang do not trust people you don't know well. O, para walay problema, di mo mag-away sa imong partner. Para sa imong kanang naman na karon. Itay mo to make some more efforts ang at work karong adlaw, Cancer, ha? Kay kanang imong gibuhat karon might not be rewarded if your performance decreases. O, di ba? Ingat lang. Work well. Work. Bell. O, di ba? Ano sa buhat, ha? O, i-continue ang bell. Hala, para sa imong kayuhan karon, Cancer. Kanang invention, creativity karon are not virtues na nga you can develop out of the blue. Di na siya, ha? So maong na resulta karon. These are the result kanang invention, creativity nimo man mga resulta karon sa imong dedikasyon o perseverance. Wa bungga. So naman atong first set sa itong panaganang adlaw. Ato na si Aries Star si Magic Cancer ang unang set nga mapas mo. Kay ngano sila ang unang nituo sa atong kapalaran karon. Di kang kaon lang di ba? Yes! Nanay lukot-lukot diri. Di ba? Nanay lukot-lukot diri, Kuya Juan. Happy lang. May pa ang susi. Di ba? May pa ang susi. Pinapasok. Yung iba dyan, wala dyan. Di ba? Kinabuhay happy lang. May palang itlog niya. May pang yang itlog. Binabati. Yung iba dyan, hindi. Di ba? Happy lang. Nasa kulay. Ang kolobeto na yung lambay ba ng labyog? Hala, siya gitna. Regine. 106.7 Marina News FM. Sisi na. Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Hello, good morning. Hello, Panalia Ventura. Alina, 14 La Paz from Papang Yang Ventura di Kanukutan. Salamat tayo, ha. Og si Abing Klimar, happy morning. Ingat yan lang sa Coca-Cola. Di ba? Happy lang. Hoy, dili, ha? Di na social, ha? Di porket nag-inom kang kape sa Starbucks, social na ka. Excuse me, no, dili, ha? Di ba? Dili porket nag-summer ka, mahagbong na ka, requirements lang. Kudawan, Wala mo yung mahagbong og summer, di ba? Nasa, di ba? Ang kinabuhi. Tama. Dili porket pangit ka, nananakot ka na, ha? Paitan ng pangit. Di ba? Di ba malingon nga? Anin mo ang gabi. Kung pangit naman ang katabi. Di ba? Hoy! Hindi porket wala kang pasok. Di ka na naliligo, ha? Ligo po doy. Gara po ka. Hoy, di porket gwapa imong nanay. Gwapa po ka, ha? Di ganon yon. Baka pinagliikas kapitbahay mong pangit. Ginoo ko, ayoko na. Uy, tinodo na. Di ba? Manang, di porket nasa'yo na. Di ba? Para sa'yo na, hindi, ha? Di porket sa'yo na. Agawin ko yan, di ba? Ay, wala, joke lang. Ano na itong second set sa ito kapanang madlawa, di ba? Yes! Di ba? Oy, thank you, Scatter. Ginawa ko ang akong 100, nag-700 na.
Mabuang ko, di ba? Di ba? Correct na sa... Ano yung buang ko, di ba? Muna! Hoy, salamat kay Scatter, di ba? Akong 100 lang, 700 plus na. Di ba? Inaot pa mga botnig 10 million, di ba? Kay palitong ko. Palitong ko ng tagiyas kumpanya daw. Joke lang, happy-happy lang. Hoy, Leo! Kanong Leo. Medyo yung start ka. Sige your workload reduce karong adlaw ha. Minugidusan ha. Even so, chinchunsu, di ba, no? Do not reduce your pace of work lang. Ayaw, Jod. Trabaho lang, Jod. Para sa imong kung magkaroon, you will get a romantic moment karon. Kanang tawahan ng that person you wanted karong adlaw, Leo. So, imamakita kanyo kasi you have similar thoughts and ambitions. Huwag bungga man ka. Kasi imong karagdaman mo karon, Leo, no? Kanang efficient karon, efficient mo karon. Unsa man ang efficient, Leo, original o katong alang-alang o efficient man ito, Leo. Mabuang ko bayo na sa kanay mo pagka-efficient nimo, hard work mo na naka-earn karon you well a deserved reputation. Nga daghang kay mag-open kaniyo mga daghang open many doors for you. Nag-open lang kay gisugo ka kay ikaw ang magpa-close. Buang ko. Para sa mo kaya karon. Listen kayo for to realize how nervous you are. So careful lang ka sa mamaagi karon. You address your friends and make sure lang you don't hurt them para walay problema. Virgo will be able to get on work on adlaw ha. So you'll be very satisfied. But there will be some conflicts at work. Bantay lang job ka. Sa imong gugma karon, kanang imong pagdawat sa imong accepting your partner's bad times. Mao jud pala kanindot smart things to do. Nindot ha. Kaya this will probably be the most suitable thing to do today. So kana man pinakanindot yun. Imong yung pagadawaton. Imo pa tanang gibot-bot sa una, dawatan na yung garap ka Virgo, oy, kanang imo sa imong karag naman karon, kanang imong excitement, positive attitude karon, man allow to overcome this really bad period in your professional life karong alwa Virgo. So be patient lang, pasensya lang, and everything will get better lang. Para sa imo kayo karon, things have not worked out the way you expect that work karong adlaw Virgo. So you have not able to relax as much as you needed lang. So take a week off lang and go to spa lang. Spa. Ato lang spa. Ayaw ka to ni Ma. Spa man na. Spa. Ato lang spa. Uy, kailan ko Libra. Magkaimang ka. You will meet someone you will like immediately ka Libra. What? Even so, chichonso, so, nabuwaso, be as a reserve as you can with your secret lang. So make the most of it lang. Para sa imong gumagaron. Today, sa imong gumana to play a very positive day mo karong adlaw sa imong relasyon. So, imo nang pakalimtan imong problema karon, discussion behind. So, enjoy the moment lang Libra. Para sa imong karon, ayaw ka magdadua, ayaw ka manawala, do not hesitate to put a limit sa imong mga responsibilidad. So, make others respect your time off lang para walay problema. Para sa kayo karon, don't let your extreme confidence karon manay magkapadawat mo ruin your performance at work karon adlaw Libra. Dapat you have to evaluate every factor karon possible. And don't leave anything to chance. Make the most of it lang, Libra. Scorpio! For some reason, Scorpio, no? Parang imong gifeel karon, you feel young and charming karon adlaw, Scorpio. Kanang imong sense of wonder karon and charm will increase og pabor kaayo nimo. Sa imong gugma karon, Scorpio, no? Ayaw kag adopt strict or severe attitude karon, instead generate a dialogue karon with the person you love. Wow, bongga. So sa iba na sa imong karanasan karon, don't feel guilty lang or ashamed. No, if you need to ask financial support to fulfill your project. So don't hesitate lang. Make the most of it lang, Scorpio. Para sa imong kayo karon, ayaw ka, don't be so harsh sa imong gulingon. So ayaw, don't punish yourself. Labi na mahabang a chance to live a happy life. So, you need to decide whether you want to change your life. Ano po na changes sa life day? Change. Sa mga mama, mga na itong second set sa atong kapalaga ng adlaw, di ba,
Ang ikaduhang set nga mapas mo. Kaya nga no, sila ang ikaduhang. O, di ba? Nito, Kuya Juan, happy lang. Correct, di ba? Ani mo yun sa Sir Lando, mag-unsa man ang langit, ani mong langit, kung nauna ang mga pangit. Wala, Wala, anin mo ang magandang dress, di ba? Kung saon ang nindot nga dress. Kung ang imong muka, kung ang imong naong stress. Nindot kay sa nina, ang naong stress, kuliret, giyawa, kularang, happy lang. Hello, good morning, Dasa Magay, sa Bagsakan, Uncle Winwin. Santos Market, happy morning lang, Hamja Iteriog sa stall number 13, mga Enriquez family. Happy lang, Jod, kung nakikihat lang. Atong source sa Mercedes, so diba, sa Kulyanan, sa Bulong, Vitali, happy morning ka na ito tanan. O Dasa Santa Clara, sa May Lamitan. Happy morning, ha, Paseo Boys! Happy morning, Dasa Plaza Pilar po, ala ko naman tayo ilambay bralo ka alas 11 na pagpagsyagit na shine bright ko Diyos ay siyang tantan Regine Ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. Sisi na. From ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. ay wow pagkalamay jud ha pinalas 12 jud sa atong loto diha sa sudan nato diha madala Ati ban na ka Jarwin, mga pagkalamidyo kayo, lamig ka ang place lecho itong mga soke diha. Dapat gamit mo sa Power Max, Power to the Max, Herbal Blend Coffee Mix of Capsule. Siyempre, ang Skin Max Kojic Soap. Wow, nito kayo. Sa place lecho na itong mga soke dongit no. Diba? Kinilong nga lechon diya, basta price lechon talawi lang dahil lang 0936-404-0314. Siyempre, Barcode Grain and Restaurant for catering delivery functions. Ida lang ang 0905383995. Ay kalimot siya dyan. Siyempre, di ba? Ani-ana, di ba? Napulingan na, gumagugma na broken hearted, broken hearted, gumagugma na gawin, maglabog sa tao ni Unoy, di ba? Napusin na broken hearted nga. Dahil ni ka broken hearted na ba? Ginoo ko. Mapil po kahubog. Kuya Juan. Siyempre na itong third set sa itong kapalagang adlaw. Wow. Katapusang adlaw sa Marso. Wow, bongga dyan kayo. More blessings po, April. April, be good to us. Diba na kinabuhi, no? Mga dyan ang pinaka-nindot yun. Nga ba? Ano yung kinabuhi, happy lang. Di ba, Sakitarios? Wait, Sakitarios, ginoo ko. Di na ka maka-afford ka sa imong carefree lifestyle ka sa Sakitarios. So you need to remind sa imong tendency to pretend something you are not. Bongga madjukaw. Sa imong gumaganon, you need to learn the difference between acceptance and weakness. Batay-batay na djuka, ha? So don't let others pull your leg. Di ba, sagpaada yun para wala problema, Sekretaryo. Joke lang. Para sa imong mic na mo sobet lang. Para sa imong character mo na kanon. Kinala po ka to show. Imo ipakita ng abilidad ka to react quickly when na mga stressful nga sitwasyon sa trabaho. Muna yung trust your instinct lang. Instinct ko, kanina mo mata nga sing, ay instinct man ito, instinct man ni. Sa imong para sa imong kayuhan karon, kanang individualism, ego karon, kanang imong pagkakuripot, selfishness karon, ay ganun are the perfect recipe para ma-achieve ng imong pagka-loneliness and isolation. Kanang imong pagkakuripot, kanang pagka-angkuhan mo, ay ginoo ko. Maya, ikaw mag-isa, batay lang dyan ka. So you need to learn to work as a team para wala problema. Capricorn, imong marilas ka na alawag kung you reach a state of emotional maturity Capricorn. So will also people situation to will put your patience to the test lang. Wow. So imong kung magkaroon, dapat imong i-surprise mong partner karon.
for a dinner. Wow, bongga. O, di ba? So, your partner's going through a really tough time, man God. O, para sa kumabuang kubayot. Ha? Mag-dinner unya. Total, celebration man sa ko. Wow, bongga, di ba? Timing lang dyan. Para sa imong character mo karon. Don't let kanang imong lack of work affect karon sa imong abilidad karon. Batay ha. Don't let your lack of work affect sa imong abilidad karon adlaw. So you need to be ready. Ready na jud ka sa mga oportunidad that may come your way. So make the most of it lang. Bongga, pak! Wow, kabuang ko bayot. Sa imo para sa imo kayo karon, take some work back home. You feel excited karon. Labi na sa sitwasyon sa imong trabaho karon. Make sure lang you organize your schedule. So don't let life pass you by. Wow. Aquarius. Why ka Aquarius, no? You will soon realize how badly you handled your relationship karon. Og siyempre, you will try to find way to rectify sa imong mistakes. So careful lang at work lang, Aquarius. Para sa imong gumakaron, it is now the time to set some behavior standards, mga Aquarius, ha? O kung dili ka serious sa relasyon karon, you cannot demand fidelity. So don't ask for more than you can give. Para wala mo, fidelity. Fidelity, pueblo to tumaga, magkanong fidelity? Para sa imong career mo na karon, you'll only be successful karon if you work hard and make sacrifice karon na Aquarius. Remember there's no easy way to the top. No, dapat bago ka matap, mag-start ka from below. O ayaw pagdadali, kaya mo dadali, nagkadali, nawapa di amo, o di ba? Para sa imong kaayuhan mo karon. So kung when problem comes your way, go on another way. Yo, joke lang, happy lang. So kung na ay mga problema karon, make sure nga do as much you can to resolve them. Oh, don't leave room for regret. Para ikaw dyan magmahay dyan. Pisces! Oy, ayaw itugot ka ni mga lisod kay mga moments, difficult moments ganun sa imong kinabuhi. Change the way you face it. So, ayaw lang kagpawa sa paglaom. Don't lose faith. Para wala'y problema. O, faith ba? Faith, Castro Mayor. Para sa imong gumakaron, don't throw overboard karon all your efforts kanang mabuhat karon. You made this decision only because of na mga issue. O, diba? Na mga wailami nga issue. Para sa imong career ng trabaho karon, sa imong financial, rewarded financial karon. Labi na sa imong mga domestic service karon by using your professional knowledge. So, wow, bongga ang imong career trabaho nimo karon. Para sa imong kayuhan karon, Pisces, don't let your need of control everything ma-affect sa imong health karon. Patay-patay ka, so taking responsibility for everything that comes your way. So, ingat-ingat sa imong panglawas. Drink more water lang. Nasa mangaon. Mangumbira ta. Uy, kay na naghikay ron kayo. Idil pite ron. Ako, baulo lang jog ko. Di ba? So, manamanaw na ang atong kapanagan ng adlaw, Marso 31, ang atong horoscope. Di siya tambal o di siya pwedeng gamitong tambal sa unsa mga klase nga sakit. Because if doctor persists, insult your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. So, sa pangaon na mo, hongit to da. Uy, mag-ampo. Dili kay magsig-picture, lagi kaon. No. Sa una, tinuno. Sa una, mag-ampo ta before meal. Diba? Ang karon, picture before meal. Ginoo ko, babuang ko bayot. Wala ko na ng ilang mga kolobek. Siya kita ka nangaon na sila sa Penetration Fast Food sa Barcode Grill and Restaurant. Kung diya sa Skybox Coffee, nangaon na sila sa itong mga suking karinderya. Siya na, Regine! Galing sumayaw. Sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, pagkalami jud kayo. Kujawan, no, diba? So, ayaw jud ang kalimot jud in town. After sa kong programa, Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. Diba? Alauna, heart to heart to with Papa Jones. Wow, pagkabungga jud kayo. Siyempre, ang atong hearing karong adlaw. So, tayo ito ninyo kay Ginoo ko, daghan na dyan na pas mo, ani.
914 og 280. Wow! Congratulations! Pas mo dyan mo ron, di ba? Siyempre. Hoy, naulot, manamilit na po ito sa Baskanginan, o di ba? Bisaya the one. Ang tigpagkatawas, kanginan, tigitik sa kahanginan, kawanangan, wailain, sa kung programa katupman, pero mula buwan. Pasalamat ko sa, siyempre, magpasalamat ko sa atong mga gagawang Ginoo, o di ba? Sa mga grasya, sa atong good health, di ba? O, tanan, Jod. Okay, pasalamat kami sa among station manager. Wailain ang butan kung gikan, matinabangon, wailain. Si Dr. Reynalden Tidahay. Siyempre, ang among broadcast technician, walain si Mr. Robin Cute Fajardo. So, manamit ang sila ng Bisaya sa kong programa Katupnan. Kulit mga labuan, ang gitik-gitik pasiaw ng Bisaya. Diya sikat, kusog na estasyon. Wailain ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Happy Del Peter. Mwah chip chip. Babu. Mindanao, Mindanao. Sahara, Mindanao. Mindanao, Mindanao.